Gisugdan na karong adlaw sa Department of Education ang usa ka semana nga Brigada Eskwela sa mga pampublikong eskwelahan sa nasod agig pagpangandam sa pag-abli sa school year 2025 to 2026 sa sunod semana. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Para makita gayon ang bayanihan sa katawhan sa gipahigayon nga Brigada Eskwela 2025 sa SIR Elementary School din sa Davao City kung asa nagtinabangay ang mga stakeholders ngun man mga volunteers sa pagpanghinlo o pangkonkreto sa dalan aron nga mahimong hapsay ang pag-welcome sa mga estudyante sa sunod Lunes. Nag-repaint ni ining kinder classroom sa SIR Elementary School sa Barangay 76-A sa Davao City kining maghigala. Pulos alumni sa maong eskwelahan ang duha. Busa, mihanyag sila og libreng serbisyo sa pagpamintura karong pagsugod sa Brigada Eskwela 2025. Ang batch itinens sila ang nagkuandri niya, ang materialis ila. Niya, hindi na pagtrabaho ko. Ang mga functionary sa Barangay 76-A nagtinabangay aron sementohon ang dalan sulod sa school campus. Kasulbaran kini sa problema sa matag mag-high tide nga perting lapuka. Lakip doon na say mga pandol nga estudyante tungod kay dili sementado ang dalan. Nagtinabangay sab ang uban sa paghipos sa mga sanga ug dahon gikan sa pinulungan nga kahoy aron ikarga sa truck. Well, actually, dako yung tabang ang pag-coordinate, pag-cooperate sa mga parents, not also parents, the guardians, sa mga volunteers nga nakaroon din sa among school nga nagsuporta sa among brigada. Nagpahigayon og hamubo nga programa sa ilang school gym agig pagsugod sa Brigada Eskwela. Diin na aktibong may partisipar ang mga magtutudlo og mga ginikanan sa Zumba agig paugnat sa kusog. Gawa sa Brigada Eskwela, nagsugod na sa mga enrollment sa mga estudyante. Sumala sa principal, gilaumang moabot sa 1,700 ang ilang enrollees karong bag-ong school year. Since daghan naman mga stakeholder na anay naglimpyo sa mga classroom, ang among kanang dalan, gikuan na, simento na, tapos nag-proning sila last kanang holiday. So, murag focus na lang may nga kanang mga bata nga musulod, naa sila'y mga materials magamit karong kuan, opening sa klase. Magpatuman gyapon og shifting sa klase ang maong eskwelahan tungod sa kakulangon sa classrooms. Sara, sumala sa Department of Education nga dili man kuno required o requirement ang brigada aron nga makapa-enroll ang estudyante. Apan sumala pa nga kinahanglan sabno og tabang sa school management aron nga maandam gayud ang eskwelahan sa pagsugod sa klase sa Lunes. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.